Mga higala, kumusta? Ako si Max Andrino. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag, mga isuon ko diha ni Ginoong Jesucristo, Diyos ug taong matuod, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mayong buntag sa tibuok kalibutan, mga katawhan nga nagpuyo sa matag panimalay, sa matag nasod, ug diha man kada itong live broadcast karong adlaw diha sa Argao, Cebu, Philippines. O karong butag ipahibaw kaninyo nga sugod karong adlaw September 7, 2022, adlaw ng Miyerkules, magsugod ang bagong YouTube channel nga gihimuan ni Brad Rick karong adlaw. Ang akong ngalan, ang akong account, bagong YouTube channel. Inyo makita live sugod karong adlaw og mapuhon ang live broadcast din kadaghanan sa milabay nga mga adlaw, ubay-ubay nga katawhan ang nakapahimuos kayon. Apan sugod karon ang bag-ong account sa atong YouTube channel nga gihimuan ni Brad Rick karon sa gawas. Hinungdan nga ato ipaambit ang buhing pulong sa Dios. Pinasubay sa bag-ong YouTube channel o gimuan ni Brad Rick karong adlaw sugod karon September 7, 2022, adlaw Miyerkules, o subay sa pulong sa Dios atong ipahaom, pinasubay sa balaang kasulatan Holy Bible kun balaang kasulatan, makaraan og bag-o nga kasulatan labas apan labas nga buhi nga pulong sa Dios. John chapter 1 verses 1 up to 14. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong nahimong tao og mipuyo sa matag tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag tao human sa bunyag. Ang uban na bunyagan, ang uban wa apan gipuy-an gayon sa buhing pulong sa Dios, gipuy-an sa Espiritu Santo. John chapter 14 verses 6 and above. Ang pulong mao ang kahayag, ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Way makalahos ngadto sa Dios Amahan kundili moagi gayon sa Dios nga anak. John chapter 3 verse 16. Gumikan sa kadakosag kugma sa Dios Amahan, iyang gipadala ang iyang bugtong og pinalangga nga anak aron ang mudawat kaniya, ang mutuo kaniya dinis kalibutan. Ang tanang mga binuhat tanang tao nga iyang ipuy-an pagkahamtong na sa iyang panuigon, gumikan sa gugma samahan, ang anak nagpakatao. Nganong nagpakatao aron magpakamatay, gupikan sa gugma sa tagsa-tagsa ka kinabuhi sa matag higala niya nga nagpuyo sa silong sa kalibutan. John 3 verse 16. God so loved the world that He gave His only Son, and whoever believes in Him will not be lost but may have an eternal life. O dini magsugod kita pagpaambit sa buhi nga pulong sa Dios sa tanang katawhan nga nagpuyo sa libong kalibutan. Lakip na ang Pilipinas, lakip na ang Saudi Arabia, di nagpuyo malinawon, peaceful si Brad Rick. Munang declare Rick, malinaw nga pagpuyo. Apan sugod karon adlaw ang YouTube channel ni Max Andrino Super Deloidoy makita live aron ang tanan makapahimos. Dili kay uban lamang ang makapahimos, ang tanan makapahimos sa tibuok nga kalibutan kung asa maabot ang atong sibya karong adlaw. O magsugod kita pagpaambit sa pulong sa Dios karong adlaw Miyerkules September 7, 2022. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Berso sa dili pa ang ebanghelyo. Paglipay kamo o pagsayaw sa kasadya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kanyo didto sa langit.
Hallelujah. Ang pagbasa gikan sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an og ningon. Bulahan kamong mga kabos, kay inyo ang gingharian sa Dios. Bulahan kamong mga gigutom karon, kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak, kay kamo malipay raw niya. Bulahan kamo kung ang mga tao magdumot og magsalikway og magbugal-bugal kaninyo. Og mag-ingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kung kini may tabo. Og pagsayaw sa kasadya kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato karon kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon kay kamo unya kanunay gutomon. Alaot kamo nga karon nangatawa og kamo unya magbangutan og maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao kay mausab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mini nga mga propeta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ako mayong buntag sa tanang mga on-viewer, onliner, mga watchers, mga nagtanaw, mga naminaw sa buhi nga pulong sa Dios. Sugod karong adlaw, atong ipamit ang buhi nga pulong sa Dios, pinasubay sa gihimo nga bag-o nga YouTube channel ni Brad Rick. Ug karon magsugod kita pagpaambit sa buhi nga pulong sa Dios. Ang Ginoo nakisulti kanimo nagtan-aw na minaw karong buntaga. Og sugdo nato gikan sa unang pagbasa paingon sa Salmo hangtod sa atong gibasa karon the Gospel of the Day. Unsa ni Gospel? Ang Ebanghelyo. Mao kini ang good news, mao kini ang maayong balita, mao kini ang kamatuoran. Hinungdan nga ang atong tulumanon matag adlaw nga tanan, Lunes hangtod sa adlaw Domingo, ang tinuod o ang katungod. The true and the right. Asa man ka? Karong adlaw pahinumduman ikaw sa Ginoo. Asa ka? Magpili dayon. Mao ni ang pahinumdum sa Ginoo sa talang mga tao, nga ang pahinumdum sa Ginoo nga ikaw tao nga naminaw, nagtan-aw, nag-online, nag-review. Kinahanglang mangandam. Mangandam kay mao kining pahinumdum sino unsang pagpangandam magpili. Karon aron gyud unsang pagpili, unsang pagpangandam, ingon ini ang nahitabo. Bago pa lang yun nato nabati ang disgutan. Magpili ka. Bulahan ka ba o alaot? Wala. Langit ka ba o yuta? Magpili ka lang. Bulahan, alaot, langit, yuta, langit, imperno. Mura. Di good, di bad. Ari bakas maayo o dautan. Magpili ka karong adlaw ka ikaw gipahinuduman nga kinahanglan it is a must. You should prepare. Nga kinahanglan magandam ka. Every day. Sugod karong adlaw ang pagpagandam mao kini nga ang gisulti sa Ginoo sa mga tao. Nga mga tao ni kalibutan karon naglunang sa mga sala nga dili matukib sa pulong sala ba. Dibaw ka usa sala? Ang sala ngilad dautan. Muna nga dili maayo. Muna ang sala magbunga og kamatayon. Ang tanang makasasala mga matay gayon. Hinungdan nga ni kalibutan gumikan sa sala sa mga tao ning kalibutan in fairness sa Ginoo o sa mga birhen nga gipili man niya gilain wa isagol kay kung isagol ka sa kalibutan nga makasasala mo nang magbunga gyud og kamatayon. Ang sala magbunga og kamatayon. Mo nang magpili ka. Asa man ka? Kinabuhi o kamatayon? The good or bad? Langit, yuta. Langit, imperno. Magtuman, magsupak. Mupili ka karong adlaw ka ikaw gi pahinumduman sa Ginoo. You are reminded nga ikaw kinahanglan magandam. Ang pagpangandam mao kini. Ang unang pagbasa
Aron makasabot ang mga tao unsa ang pagpangandam, ang pagpangandam ingon ini adlaw karon Miyerkules nisulti ang Ginoo pinaagi ni San Pablo. Kinsa man ni si San Pablo? Yadto nihibog dautan, manlurtos, iyang patyon, bilagoon, taralon ang mga tao basta mutuo og Ginoo. Kung mutuo ka Ginoo nga mag-otorisasyon. Kung mutuo ka Ginoo, kung masakpan ka, lutuson ka yun, paningkamutan ka, madakpan ka, bilagoon ka, kung dili ka mapatay, madiha-diha, bilagoon ka. Muni si San Pablo, apan, nagbag-o, nag-usab siyang kinabuhi. O gisulti ang Ginoo niya, pinaagi niya. Sa iyang una-una, si kasing-kasing, ang Ginoo, og nagpanayag karong adlaw. Niingon ang unang pulong, nga tungod sa kalisdanan, nining panahon na. Gihuna-una ko nga maayo pa sa usa ka tawo nga magpabilin sa iyang kahimtang karon. Kung may asawa ka, ayaw siya bulagi. Kung ulitaw ka, ayaw pagminyo. Apan kung magminyo ka, wala ka makasala. O kung ang usa ka babae nga wala ba na magminyo, wala siya makasala. Apan, palabihon ko nga mahilikay ka mo sa matag adlaw nga mga kasamok nga amang ko nila. Misulti ang Ginoo kanimo nga tan-aw na minaw. Ilikay ka ba sa kasamok kay ni kalibutan karon nga tugipuy-an purting sa muka nagkabahin-bahin ang mga tao. Kung unsa imo kahimtang karon ulitaw ka man, dalaga ka man, huna-huna ni sa sulugon sa Ginoo. Huna-huna ni apan linamdagan sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit ang Espiritu Santo mo nagtudlo, nagsulti. Nga kung unsa imong kahimtang karon, magpabilin ka. Kung minyo ka, padayon. Kung litaw ka, padayon. Kung dalaga, padayon. Kung pari ka, padayon. Kung engineer ka, abogado ka, doktor ka, padayon. Kung unsa imong kahimtang karon, karon ba? Unya ang karon mga batanon, kinahanglan gyud ang tanang batanon, ang tanang mga tao. Kung imong pasagdan imong karon nga pasagdan imong abogado ka, engineer ka, doktor ka, pari ka, imong pasagdan yung padayon ka, pasagdan ba? Imong yung atimanon. Atimanon ang imong kinabuhi. Tahoron ang kinabuhi, ug hatagan og dili ang kinabuhi. Kay ikaw, kinabuhi, buhi nga larawan og gugma sa Dios nga dili makita. Muna ikaw tao, muna imong rule. Pagkadakong rule sa tao. Muna nga karong adlaw, kung unsa man ang imong kahimtang karon, ang uban magpare, magpabiling ulit tao kay magkigminyo og Ginoo, ang uban magmadre kay magpabiling dalaga. Apan kung unsa kung minyo ka karon, paday pa apan mao lagi na. Dunay pahinumdum. Kung unsa imong kahimtang karon, ikaw gi pahinom, you are reminded nga ikaw magandam. Kung saan pagpagandam ni kalibutan, ang buot ko'y pasabot, mga igsoon, mao kini. Nga gitagal nga, ano ni panahon, hapit na mo abot. Ang mga lalaking minyo, magkinabuhi sama o dili mang minyo. Kadtong maghilak, sama nga wala maghilak. Ang mga nagkatawa, sama nga wa magkatawa. Ang mga namalit, sama da, nga dili tagiya sa ilang pinalit. Kadtong magnegosyo, sama na gawa magnegosyo. Nga naman, ang pangutana karon, ayaw ginatiral ha? Ayaw ginatiral apan mangandam, kinahanglang mangandam. Kay kining kalibutan na karon, hapit na matapos. Mingon ang Ginoo nga, ayaw way siluan, bisig tulog, bisig period, ibalik-balik Ginoo, way siluan, kay ang pulong, matuman gayon. Apan ayaw ginatiral nga hapit na matapos. Wata kibaw, unsay hapit, ugma ba, sunod adlaw ba, kay kining kalibutan na, way siluan. Mag-ilis kayon, munang hapit na matapos ang kalibutan, ang pulong sa Ginoo, kay kining kalibutan na, karon hapit na matapos. Musa, ikaw mangandam kung unsa imong sa ngalan samahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.